Pero wala na siguro tao rin makakita o magsimok-samok sa voice over. Posible. Tago ta. Okay, 1, 2, 3, go. Mag-voice over na to. Hello guys, welcome to my vlog. Naana po dahil ko karon din naglaag-laag ko. Ay, naaraman dahil ka dire. Ganyan ko pinangita ni mo. Sumla ka ni mo, nag-voice over manggukunta. Ito sa dito ko. Voice over, di ka sorry. Over ta, di mo human na itong... balhin ko imposible na gipod ring dapita. Mingaw na kaya na pa magsamok-samok. Sudan. Okay guys, welcome to my vlog no. Naanaday ko karon din sa... Di, wala pa'y pasaw ang baboy. Pasawin sa to dito ka. What? Pasawin sa, wala pa'y pasaw na. Pasula kayo ni. Balhin. Posible din magsamok-samok kapikas buntod na ni. Pero mo magsamok-samok moron ko katilaw gid mo ba? Okay guys, welcome to my vlog. Naaday ko karon din hino kay tungod sa ato ang pagka-vlogger, ato ang buhaton ng pag... Di, natulog ka buok. Suki ni mo dito magpaalot. Na, nangyari ko. Napugto na mo sinilas. Sulo na.